Nah, assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Nah, pangninakang ko Allah subhanahu wa ta'ala kalilintad na kapipiyag ginawa na mambagin yung alang na kababaya mama kinagsagi ang kaya mga rinarinawa di makanggulalan sama na maranosong. Sagi akon mambuha mga rinarinaw na siya ang di kukurmat na gudi pelilalilangan sagi ang kuto mga riakan ada salah kau kay mang udah sigi-sigi ayah sidat to na sep. Gugyang kuto apa garin yan ada salah kau kay dat to norodi nga ayah din si Brabong. Sakate na pamakin ganyo sabi niyo din tetang kay sa sudika ande mane na yamala na sukaroro besarakan wassalam. Panay
pepeng ngobon yai na sawe lawila na dera na deng marau dia kai mo ba ko ka pengi nai berasa beapi no mi ngaren awai dengan rasa panas salah di nami kengeran di manen soa osa nami pikir nasai cái potari gendi ngorai na ya pe ken na kau adu di tahun oro di ngage ngebare ngabon we na di ku pemani mà sao mấy tên ta cờ camera răng cú nhua tao na sagi na ni le na ku sa do pe na ta so ra